Mga batang gikan sa nagkadaiyang barangay sa Talisay City nga gipaubos sa intervention o programang First Salute aron di mamahimong biktima sa kriminalidad, i-treat ning pasko sa Talisay City Advisory Council. Ang report ni Femari Dumabo. Sa gingon nga ang Pasko alang sa kabataan. Usa kini sa gihimong sumbanan sa Christmas party sa Talisay City Police nga gipaambit nila ngadto sa mga bata. Unang gihimo ang pagtour sa mga bata ng edad og 9 anyos ngadto na sa 16 anyos sa mga buhatan sud sa police station. Kinisama na lang sa buhatan sa Special Weapons and Tactics o SWAT. Sa Women Children Protection Desk, Investigation Office, ug sa Scene of the Crime Operatives. Gipaybaw sila sa mga nagkadaiyang functions o trabaho sa mga nagkadaiyang buhatan sa kapulisan. Mga neglected child. So, in coordination po sa LGU, sa mga ibang stakeholders natin, ini-intervene po natin yung mga bata na yan. Kaya hindi po natin dapat pabayaan. Isa sa part natin na i-indoktrina sa mga bata na ang inyong kapulisan dapat ay hindi nyo kinakatakutan. Kumbaga, ang pulis nyo ay dapat hindi kinakatakutan, dapat naisip nyo ay protector nyo. Kaya siya yung tagapagtanggol nyo. Ilang awhag nga inay magpada sa hulhog sa dautan. Ilang yawag ang mga kabataan nga maningkamot alang sa ilang kaugmaon. Mas may gamiton ng ilang mga abilidad o katakos alang sa hayag nilang kaugmaon. Ano na gihimo nga salusalo gift giving ato sa mga bata. Nga hinatag sa mga pulis ug sa mga sakop sa Talisay City Advisory Council. May pagkain, bigay tayo ng mga regalo sa kanila, ganyan, basta nag-parlor games, nagkuhan tayo ng mga ice cream dyan. Pero ang pinaka-highlight dyan is yung tinor po natin sila. O ba ni Godfrey Rilien, Femari Dumabok. Balitang, Bisdak.